Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubos sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Niyan ako sa ubos. Kasakit ako lawas. Pero, magdalay ko barog. Duwag na sakit na nga akong nabati nga. Nagkandar kanina. Akong paraon. Para! Para! Bisit! Ang sakit ng kanini, Boswari! Dili! Ang buang naabot sa kalsada. Nga sa ato pa, nakaigyas siya gikan ni Bonbon. Bugo nga Bonbon. Oh, ang gago. Midaga na sap. Sige, dagan. Make my day. Padapig-dapigan ako siya ng sakyanan. Buang! Kakusog misinggit sa kahadlok nga akong paligsan. Oh, midaga na sab siya, human madagba. May paingon siya sa ubos nga bahin. Shit. Di ko makahimo sa paggukod niya. Di ko mahimong musuot dihang dapita. Madaot ang akong porma. Oh. Agba ka lagi. Nagtuo kang dito ka maigo, bisa nung nagdagan ka pa.
Pusita tawana. Aksyon og hilis ng iyong sapatos da. Nga, may padaos-os gikan sa babaw. Malaway mo. Ay naluoy gani. Mong tiwasan ta na kap. Na. Di na ka mag-antos pa na. Bon. Sod. Yes. Yes, boss. Nana. Hapit ka maikyasibo. Sorry, boss. Sorry. Ingon mo ka nga lisod-lisoron. Mo to nga akong gipadagan. Nga, gihukod lang sa mga bala. Pero, Pero kung wa pa ko, naikyasan ka yun. Right? di man siya magka-ikas. May rason ka ba, ha, Bon? Boss, oy. You know how I hate people making excuses. Sorry, boss. Boss? Anong yunong ka, boss? Get down. Boss. Isada ko, boss. Isada ko nga. Di na gyud mausap tong hitabo, boss. Di na gyud. Shit. Milipot siya pa din sa akong dapit. Buisit. Pilmay mong iya kong patyon. Pagdali. Boss. Down. Boss. Unsa man, ha? Himuon ko ni mo driver samtang nagpahayahay ka diha nga akong sakay. Get down! Bikog. Sayabi, patyon taga? No, Bonnie. Not this time. Gamit ka pa lang nako. Now, down. Yes, boss. Nana, excuse me. Ako'y, kayawan kong pinakalit da. Abin kong, patyo na ko. Skang, kuwang arabining utok mo na to ba? Pagdali. Nana, boss. Nana, lagi. Kaniday. Pastilan. Ayun kay di ka si Tonix nga. Nag-drive kanina nini sa kinan. Siya naman nagdahin eh. Sungking buhat ni Tonix. May lag-iyan ang ipakanaok. Kaluoy sa Tonix kung iyan mo galing gilikidar. Boss. Mula sa Batas Mansyon? Sa eskwelahan kita nga kung gisponsor. Okay, boss. Ni Tatay Rogelio Delim, inranod na, tinanik na aginawa, ti panag-usara, ti Said Liniment Oil. Marami akong ina-apply pero walang pagbabago. Ano yung ginamit mo? Seed liniment oil. Saan nyo ginagamit? Dito sa road. Hanggang doon. Tignan mo, mas malaki yung isa. Kapag sumakit, i-apply mo. Maganda. Pawalain na yung aray. Aurelio Dilim. Running to 63. Said Liniment Oil. Produkto ti Said Marketing. Magdool-dool na ta sa eskwelahan ni Nestong Dapit, ha? Dagang tao na, din eh. Sa may kasyon ron. Linggo ng wika. Nako na sila yung mga bisita. Mao nga may pa-contest sa eskwelahan. Ano lang ta din sa may gate mo pusing. Oy, kay dinhi kung may musod mo gawas sa gate aron magpait og tubig, kita man lang unang makita. Dinhi lang ta. Mao ba? Sige, din na ta. Singutan ni mo, eh. Sino kayo mong naong, oh? Tilaan na to, eh. Saan pa diha, oy? Adun. Kung ano itong singutan na mong naong? Unsaw ka, eh.
Di mo ko'y mangga, isuwa ito ng parata na. Ew. Bago ning laba ha. Itrapo ni, kani, bago ning laba ha. Bebe, dasan ni mo ang babayan na kay. Babay kang dako, no? Pero di ka magdag, labakara or panyo, unsa mo ka? Okay ra na, uy. Gumita rin gunting na kubrief, oh. Sige na. Uy. Adol. Nahihiyon sa kinanda. Adol, tanawa. Tanawa. Ay, ano ka, oy, bida. Kita, ano sa? Tanawa ang buhok, sakyan oy. na. Kadungog lagi Tanawa ko. ang sakyan Kadungog lagi na, ko, ana. Dagan, sakyan na nangagi, bro. Dahil ni Honong. Taplil, biyata din sa karsada. Hindi ka nang paingon nga musud sa gate. Oh, Mauna, di ba? Ang sakyanan na ni Harry. bida, kailan nagyo kasakyan na niya. Suyakan. Sa sige ba na kong atang sa ila aron makakita niya? Natural makailan ako sa iyang mga sakyanan no. Hasta ang plate number memorized na yun na nako. Kanita, sugatan ako ha. Magpa-autograph ko. Gimingon ako niya. Pila na ako kaadlaw nga wa makakita ni Harry. Wait sa! Uy, Harry! Makaratil mo na may kalit siyang babag sakyanan. Pia! Shit. Abit ko mamumo na. Sorry, boss. Kalit kong gudog babag ng bayana sa tubangan ni atong sakinan. Giligsan o tani mo. Kuan boss, karang niyam to sa eskwelahan boss, di mahimo. Ay. Boss, tara ba? Tara ba, boss? Siya na sad. Murag, in love gyud kay na bayana ni mo, boss da. Bisan asa ka, at ngan gyud ka niya. Nanuktok pa gyud sa bildo. Larga, Bon. Ha? Sir Harry! Pa-autograph ra ko, sir! Sir! Lawi. Wa man lang abri, bisan gamay ang bintana sa iyong sakyanan. Ay, kapait. Sana! Mauna diha! Beda! Padapli diha! Babag kang kalitubangan sakyanan. Yabag ha? Munsa tayo yung ligsan pa ka to! Unsaon man? Kung ako'y maligsan, edi patay. Hindi patay. Bida mo na diha. Bida. Maratol ba ka? Kung patay ka, saan lang ko be? Buhi gani. Puya gini mo eh. Kung matay ka, matay sir ko. Nga naman. Kapuya gini mo eh. Matay ko kay mama. Ay, may park na yan sa sakyanan sa sunod sa eskwelahan. Nasad. Tigawas na si Harry Ador. Di asa ka. Bye! Hoy! Sumaday! Siya rin gwapo ni mo na. Ako ni ay! Saan naman na ko ani? Unsa ko? Pangit. Gusto tubag na ko. Gusto to? Ako'y. Ay, siguang mo deh. Ano Amin ko, naman? nay. Amin ko, nay. Saba diha, oy. Nay. Aputak ka nga mo amin ka man ako. Shh, papalita kog tubig. Ganihara kong naghuwat uhaw, nakaayaw. Ha? Kanang, sorry. Good. Pila man yung mga ka-mineral, ha? 15 ba ng mineral taon? Pwede tunga lang dong. Katuan. Sa akong kwarta. Katuan na lagi ka, ha? Uri gidangat sa di mo. Di ba himog tunga? Ay, binarmote. Tunga o, tani? Walaos na ko sa ilang gym nga ako'y nakapatukod. Paabutan lang ko din Hivon sa sakinan, okay? Di ko ni mo uban, boss. Dili. Huwag kong magkinahanglan si mong serbisyo ka lang. Kunon sa kabuotan siyang inahan. Mausap siya kalakso to batasan. Pagkadako silang kalainan. Ang babay. May duol sa niya. Ay, kalimuot.
Maubagang kani nga kung pagkawas sa sakinan. Kung mahimo palang unta nga, di na nagkubuan Pero, kinahalan ko magpakita sa mga tao nga maayo kong tao. Sir! Ni Hi! Ana Sapsi. Magpakaroon ingnon ako nga wa magkabati niya. Upadahin kong lakaw. Sir, kadiyot lang, sir! Kadiyot lang! Don't touch me. Ay! Kitukmot ka ni mo, sir! Barog, don't act as if nga biktima ka. Because you're not. Sir, Barog! Hoy! Saan ikibuhat mo biya? Giunsan mo akong nika! Said Celebrity Beauty Show. So may gisulti sa mga naka-observe sa imuhang changes sa imuhang pamanit. Anak akong pag-umangkon nga siya, umpay nang gigamit. Celebrity. Wow. Wow. Hamot good ka siya. Pag sure, dara, oy, lagi siya. Gigamit. Hindi siya, sige siya, mag-try po. Wow. So nigamit po siya Mag-try ron. po siya. Oo, puti man siya daan, ma'am. Okay. So, ano siya, tinood good siya. Maraming habis good po ang gamay-gamay siya. Kaya bago pa lang, murag upat pa lang kaadlaw siya nagamit. Said Celebrity Beauty Show. Said Celebrity Beauty Show. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia! Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergos ubos sa direksyon ni Alan Gulyad na Corda. Spinner, Alwin na Corda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa Sid Marketing Incorporated.